Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Mga kaigsunan, welcome sa atong pagpanaguban. Ano na po kining atong hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanon katod kanatos maayong kabubuton sa SED Marketing. O gani na po kining atong tulumanon nga diin magahulam kami sa inyong mga dalunggan kay pagabubuan namo sa mga impormasyon, kaalam ug kahibalo aron kaning imong lawas malikay nato sa mga balatian. And sama sa naandan, kauban gyapon nato si Sir John alang sa paghatag kanatong dugang impormasyon sa mga lain-laing mga klase sa mga balatian nga posibleng maangko nimo. Sir John, maayong adlaw kanimo. Hello, maayong adlaw kaning tanan din na Sir Rick no, tanan to ng mga tigpaminaw, mga viewers din na. Kumusta ka mo tanan? Ang ato ang hugyawan sa SED Panyawan adunay knowledge power nga din maghatag kami og mga kahibalo mahitungod sa mga balatian and pagahisgutan namo kini ug unsaon nato pagtabang kanang imong lawas nga maulian ka and of course pinaagi sa mga produktong herbal nga napamatud-an gayud nga motabang sa mga bisan unsang matang sa mga problema sa kalawasan. Aduna kitay SED Panyawan Plus nga adunay Mangosteen, Luyang Dilaw ug usab panyawan. Aduna usab kitay SED Panyawan Garlic Capsule nga adunay gahom sa ahos, banaba ug usab sa panyawan. Aduna pud kitay SED Cogon Herbal Capsule. Ang kapsula nga adunay gahom sa cogon grass and aduna pud kini banaba og makabuhay kon panyawan. And aduna pud kitay milagrosong klase sa haplas nga makatabang sa mga bisan unsang matang sa mga pagparakit nato sa kalawasan. Bisan pagpanuhot, matabangan ang ato ang SED Liniment Oil. Bueno Sir John, karong adlaw atong pagahisgutan kaning usa sa mga problema sa mga kaigsuonan nato nga diin biktima ang kasagara nga katong mga mahiligon sa mga pagkaon sa mga fatty foods. Apil pa ang pagpasagad sa tuang lifestyle. And of course, kanipong pagkahumaling or pagkaibog sa pag-inom sa mga alkoholikong ilimnon. Sulti ekonomi mahitungod aning ginatawag natong fatty liver. Unsa man kining fatty liver o nganong delikado man kini nga maangkon nga klase nga balatian. Okay. Kining atong ginatawag na fatty liver no Sir Rick no. Usa ni ka product no sa wrong lifestyle no kaning dautan nga or sayop no nga pamaagi sa pagpanginabuhi o pagkabuhi no tungod kay sa pagkaon nato og mga pagkaon manggod nga labaw na ning ginaingon nato tong imong giingon kanina no nga sobrang tambok no og kining pag-inom nato og mga ilimnong makahubog no kining atay manggod nato Sir Rick no sa mga pinakadakong organo sa tong lawas which ang tahas niini is katong pag-filter sa tanang mga waste products no labaw na ni sa tong mga ginakaon labaw na ning ammonia, protein, sobrang mga chemical no nga atong gina-consume. So about aning mga pagkaon no labaw na ning tambok og kining kaning mga makahubog no na mga ilimno no grabe kaayo ni mga corrosive kaayo ni no nga maka damage gyud sa ato ang mga tissues ug cells din na sa ato ang liver. Kini atong liver manggod no very ginatawag nato ni siyang grabe ka madugoon no tungod kay ubay-ubay ka mga ugat ang makita niini. So kung ato ma-imagine no sa ato mga paminaw no sa ato mga viewers no di ba may ato una-una makita mo nato ng atay no. Di ba pula ang color ana or around mga marasyag ka ng pulahon o color tungod ana kay highly vascularized o meaning daghan ugat na nagaagi din na. So meaning ang tanang mga dugo nato no moagi din na nagadala og glucose, nagadala og tambok, nagadala og LDL, HDL,
chemicals masin unsa no na iyahang i-filter out aron nga malimpyo ang ato ang dugo no ug magamit nato sa pangadlaw-adlaw. Kining fatty liver, Sir Rick, no, precursor ni siya, meaning sinugdanan ni siya sa mga uban pang mga balatian nga pwedeng mahimong ikamatay sa usa ka individual sama sa liver cirrhosis, liver cancer, no. Kung once nga mahimo ng mubatak na no, mugahi na ang ato ang atay no, lisod na kay na irreversible na siya na panghitabo no, na which later on pwedeng mahayan na sa isa ka individual nga nagpasagad lang sa iyang kaugalingon din na sa pagkaon sa mga pagkaon nga tambok o kining pag-inom sa mga ilimnong makahubog. Sa ato pa gid ngayon gid nga ampingan kining atong atay gumikan kay kining atong atay higalag igsuon daghan kay nig or dako kay ni siyang tahas sa atong kinabuhi. Nga di lang paglimpyo sa tuang pag-filter sa mga kinaon nato, mga ginainom nato. And of course, kung kita medyo mapasagaron, delikado gyud nga makasinati pa hinuon kita og lain pang mga problema sa atong kalawasan. Sir John, unsa may mga maayong pamaagi aron na maampingan ang atay o dili kita makasinati aning ginatawag natong fatty liver? Siyempre no, kato atong gisulti kaganina no nga kunhura nato tong mga sayop no o katong mga dili maayong mga pagkaon o katong mga ilimnon no. So kining mga pagkaon o ilimnon nga makadaot din na sa tong atay, dili na to na siya kinahanglan nga i-consume o ato gid na siyang dilian no, bawalan na to tong kaugalingon. Siyempre dungagan nato din na no tong pag-increase nato sa consumption sa katong mga prutas no o gulay nga takong ikatabang din na sa paglimpyo sa tuang atay. Ikatulo is katong exercise no. Once magud mag-build up ang sugar din na sa tuang atay no, isa na sa mga factors nga makakos og katong fatty liver. So kinahanglan ngo na gamito na to tong mga glycogen no nga naa din na sa tuang atay katong mga atong gipang store no ng mga sugar no. Kailangan magamit nato na siya no aron sa sa ato ang mga activities no adlaw-adlaw mag-exercise kita tagan nato og time nga maglihok gyud ta aron nga katong sugar no magamit nato og dili siya magstay din na sa atong mga atay. Siyempre dito kalimtan no tong mga produkto nato sa said marketing no. Atong mga produkto nato pinaagi sa mga sama sa said Panyawan plus mangustin no. Nindot kay na siya nga combination nga makatabang dito sa tanggal o pag-reduce dito sa katong mga fats no, cholesterol nga anaa din na sa atong atay nga nag-lunch no, plus katong tungod na siya panyawa no, mapadecrease niya tong sugar level pud no. Dili lang sa tong bloodstream, katong stored sugar nato tong mga glycogen no anaa din na sa atong atay which mahimong dako kay ikatabang din na sa katong pag-rejuvenate, pag-ayo, pag-alim no sa atong atay gikan dito sa katong grabing damage nga iyahang nahiaguman pinaagi sa atong mga wrong lifestyle o wrong na mga food na atong gina-intake. Apil pa usab Sir John ang pag-inom sa tubig. Importante pod kuno ang pag-inom sa tubig para sa atong mga atay. Dumikan kay kining atong water may man solid matud pa na universal solvent no mo limpyo gyud na siya sa mga organs nato sa tong lawas mao kanang pati kaning atong atay kung kita kanunay lang gyud nagainom og water at least 8 to 12 glasses every day pihado gyud nga malimpyuhan kaning atong atay. And of course para po sa katong mga kaigsunan nato diha nga wala pa nakasulay sa atong mga produktong herbal, maayo kayo kining atong said Panyawan nga mga kapsula. Aduna pud kitay other nga mga capsules sa ato ang said Panyawan Plus, Mangustin and Luyang Dilaw, mao kining atong said Panyawan Garlic ug usab kining atong said Kogon Herbal Capsule. Kini nga mga kapsula higalag igsuon ato ni gigama nga tulo ka buok para ang ato mismong mga consumers mo'y mupili sa kung unsay mas mubagay, mas mo hatag kanina og mas maayo nga alibyo. Depende man gud kana sa atong mga kalawasan kay kitang tanan mga higalag igsoon managlahi man kita og mga ginatawag natong body chemistry. And of course, posibleng hiyang ka sa said Panyawan Plus o baka mas maayo ang resulta sa imong lawas ug mas dali ang imong pag-ayo kung ikaw naka said Panyawan Garlic o baka mga higalag igsoon kung gusto po nimo nga naa po kay
pantabang sa imong kagalingon, ilabi na sa paglimpyo sa imuhang kaunuran, sa imuhang sulod, pwede po ang ato ang said Kogon Herbal Capsule. Mao kini ang mga kapsula nga makatabang gayud sa atong mga kalawasan. Sir John? Tinuod gyud ka na Sir Rick, no? Inubanan sa katong mga saktong mga pamaagi sa pagkinabuhi, no? Kining mga healthy lifestyle na mga exercises, mga practices, no? Ubanan nato ni sa pagtuman nato sa tuang mga produkto sa said marketing tungod kay 100% nga natural kini ug matabangan gyud ka, no, dito dili lang dito sa pag-cure, no, dito sa healing gyud ug katong pag-alim gyud sa tuang mga cellula, no, sa tuang mga tissues, no, aron nga mabalik ang ato ang mga organs ngadto sa katong original ni ini nga mga porma o mahimong 100% ang iyahang pagtrabaho o ang iyahang pagkabot sa iyang mga tahas. By the way, Sir John, matod palit na ito nila, no? Ang naay ni support sa ko ang question karon. Ang fatty liver ba posibleng mo sampot sa liver cirrhosis o baka liver cancer? Kay inay nag-text ako dinhi karon nga matod pa niya nga pwede ba nga masinati na or mapunta ni ana? Dako kay ang porsyento, no, amo tong ginaingon to ganina, no, nga precursor ni siya. So meaning once nga ang usa ka tawo, no, makasinati nag fatty liver, dako kay ang puruhan o taas kay ang risgo, no, nga mahulog kini dito kung dili niya ni atimanon, no, dili niya ni iatagag pansin, pwede ni siyang mahulog dito sa ginatawag nato nga liver cirrhosis ug liver cancer. Actually kaning liver cirrhosis ug cancer, no, pwede man nato ni ma-use interchangeably, no, pero basta as long as kining cirrhosis manggod og cancer, no, dili pinakataas or peak na level na ni siya, no, dito sa katong liver nato na problem o liver diseases. So katong liver diseases, no, na ginahistoryahan, magsugod lang na din na sa katong kamay nga problema sama sa fatty liver nga pwede pa o reversible pagid kaayo nga sitwasyon kung asa pwede ra nato siya mawala pinaagi sa mga good lifestyle o nindot nga mga lifestyle. Kaning pagkinabuhing malimpyuhon, apil na niini kaning paglikay sa mga nagkadayang mga klase sa mga bisyo, ilabi na kaning pag-inom sa mga alkoholikong ilimnon. Importante yun kini siya gihapon nga tagaag pagtagad tungod kay kaning manggong mga alkohol, kung kini mosulod sa imong lawas, delikado gyud kaayo nga ang i-filter sa atong atay mao ka ng mga chemical nga muy mudaot kaniya. So importante gihapon kaayo nga ampingan ang kaugalingong lawas, ilabi na kung kita medyo may pagkahilig kita sa ilimnong makahubog. Let's face it, no, namang yung mga panahon gyud nga namang gyud tay mga events natay mga parties nga ginaapilan, and then murag ang ato pong mga kaigsuonan kaning ato mga higala, no, nga mahiligon pod sa inom, syempre murag okasyon gyud banat yun po. Pero kung inyo pong sabton, napoy kapalit ang kalingawan tungod kay kining pagkahumaling sa ilimnong makahubog, di yun kini siya maayo alang sa inyong mga lawas. Mo nang ang ngayon gayud nga mag-amping sa lawas maayo pod nga mosandig sa mga produktong herbal sa said marketing kay napamatud-an man kini, di ba Sir John? Ang mga kapsula sa said marketing adunay pagtabang dili lamang sa atong mga liver kundi pati pa sa ato ang mga tagsa-tagsa ka mga kalawasan. Ang ato ang said Panyawan Plus nga adunay mangosteen, ang ato ang said Panyawan Garlic Capsule, ang ato ang said Kogon Herbal Capsule. Maayo kay kini kay makatabang gyud kini sa atong mga kalawasan. Bueno Sir John, murag wala naman koy igong oras ug panahon at panahon na pud nga magbabay kita. And hinaot ta kaning atong mga listeners na napoy nakatunan sa ato ang tulumanon karon. Sir John, atong parting words. Salamat kayo Sir Rick, no, sa tsansa nga makahatag sa inyo bag-o na sab nga mga or dugang ba nga mga kahibalo din na may tungod sa ato ang mga panglawas. Unta magpadayon pagyapon sila sa pagsubaybay ni atong programa ug dili na kalimtan, no, sa pag like sa ato ang page, no, sa ato ang said Panyawan na page. Ug salamat kayo. Okay.
Sa katong mga kaigsunan nato na karon nga aduna pay mga ginapanghambin nga mga balatian sa kalawasan, sandig na karon ining mga produktong herbal nga tinuod gayud nga adunay pagtabang sa atong mga lawas. Mao kini mga igalang igsuon ang mga produktong napamatuda na nga adunay maayo nga resulta sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kalawasan. Kini of course ang atoang Sed Panyawan Plus, Mangosteen and Luyang Dilaw. Sed Panyawan Garlic Capsule nga adunay gahom sa ahos o gusab sa banaba. Ang atoang Sed Kogon Herbal Capsule, apil pa usab kaning atong Sed Liniment Oil. Mao kining mga klase sa mga produktong herbal sa Sed Marketing nga napamatud-an na nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan. Mo nay ginaingon mga higalang igsoon, basta tatak Sed Marketing, tatak kining magaling. Inyong nabati ug nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa Sed Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa Sed Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa Sed Marketing, ang tigama ug tigapunapod sa Sed Marketing products, sama sa Sed Panyawan Plus, Sed Panyawan Garlic Capsule, Sed Kogon Herbal Capsule ug ang Sed Liniment Oil. Apil pa ang Sed Celebrity Soaps, ang Sed Celebrity Beauty Soap ug ang Sed Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini katulumanon aron kalugangan pa ang imong kaybalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.